karon mga igsoon mo dili kita mopadayon sa atong serye ug lain nga sermon ang atong ipahayag karong haponon. Busa giawag ko ang tanan ng pagbarog ug giawag ko usab ang nagtan-aw sa live kun mahimo kamo mobarog agig pagtahod sa pagbasa sa pulong sa Dios. Ang mga sitas nga atong gikutlo gikan sa basahon sa Jeremias. Kapitulo 17 5 ngadto sa 8 ato kining gikutlo sa basahon sa Maayong Balita. Bersikulo 5 nagingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Sama siya sa usa ka sampinit sa desierto nga nagtubo sa ugang yuta o sa yuta nga parat diin walay laing tanom nga moturok. Wala gayoy maayo nga maangkon niya. Apan panalanginan ko ang tao nga mosalig kanako. May sama siya sa kahoy duol sa tubig. Mukuyana pang yang mga gamot niini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka kunting init. Na kay dili malaos ang iyang mga dahon, kun dili muulan, dili gyapon siya mabalaka ug magsigi siya og pamunga. Magampo ta mga igsoon. Langit ng Amahan, balaan nga Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Amo kang gidayeg, amo kang gisimba, amo gihimaya ang imong ngalan, ug amo kining gituboy sa kahitasan Ginoo. Salamat nga sa makausap pa imo na usab kaming gitagaan o kay gayunan nga niya kami karon magtuon sa imong pulong, mamati sa imong mensahe kung unsa man ang imong ihatag nining haponon. O Dios, nagampo kami sa imong presensya nga magauban kanamo pinaagi sa imong balaang espiritu. Nagampo kami nga imong hikapon ang tagsa-tagsa kakasing-kasing sa mga katawhan nga namati nining mong pagsibya. Sa imong katawhan nga niya karon nga namati usab nining maong pagsangyaw. Lord, among isalig kanimo ang tanan tungod kay ikaw man ang nasayod nini ug wala kami mahimo kun wala ka. Busa salamat sa dakong pribilehiyo. Kini amo pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So nining mga bersikulo nga atong kutlo gikan sa basahon sa Jeremias. Atong makita nga ang Dios nagsulti kang propeta Jeremias nga sultian ang mga tao nganong silutan sila sa ingon ini kapait nga silot. Ug atong makita sa bersikulo sa kapitulo 17 bersikulo 5 nag-ingon, silutan ko ang tao nga motalikod kanako. Nganong nitalikod man sila? Dili lamang ug wala lamang sila motalikod, ningon pagud ang maong bersikulo, ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Laktod pagkasulti wala na sila mosalig sa Dios. Ingon ini ang gisugo o gisulti sa Dios ngadto ni Jeremias sa pagsulti sa mga katawhan sa Huda. Ug aduna kini duha ka hinungdan. Una, atong makita sa Jeremias 16 kapitulo 16 bersikulo 10 ngadto sa 13. Atong basahon mga igsoon. Mao kini ang pulong sa Dios ngadto ni Jeremias. Inighisgot mo ni ining mga butanga ngadto sa katawhan, mangutana sila kanimo nganong silutan ko man sila ug ingon ni ini kapait. Mangutana sila kung unsa ang mga kalapasan o buhat nga dautan nga ilang nahimo batok sa Ginoo nga ilang Dios.
Matud pa sa Dios, ingna sila nga ako ang Ginoo nag-ingon, ang inyong katigulangan mibiya kanako o mialagad o misimba sa mga Diyos. Mibiya sila kanako o wala nila tumana ang akong mga pagtulunan. Apan labaw pa ang inyong gibuhat kaysa gibuhat sa inyong mga katigulangan. Kamong tanan, mga gahig ulo, daotan, ug dili mosunod kanako. Dinhi nato makuha ang duha ka bahin niining maong bersikulo. Nga hinungdan kung nganong silutan sa Dios ang tao. Una, ang hinungdan niini mao nga ang sala sa ilang mga katigulangan nga mibiya sa Dios ug mialagad ug mualagad ug misimba og mga Diyos. Mibiya sila sa Dios ug wala nila tumana ang pagtulunan sa Dios. Mao kani ang unang bahin nganong silutan sa Dios ang katawhan sa Huda. Ang ikaduha, ug ang ilang gibuhat labaw pa kaysa ilang mga katigulangan. Nagmagahi sila sa ilang mga ulo ug wala mosunod sa Dios. Mibiya ug mitalikod sila sa Dios ug misalig sa kusog sa mga tao sa Ehipto ug didto sila nangayo ug tabang. Sa mga Ehiptohanon batok sa mga taga Babylonia. Atong makita nining maong duha ka bahin nga mao kini ang hinungdan nga misilaob ang kalayo sa kasuko sa Dios sa ilang pagtalikod ug pagbiya kaniya ug pagsalig sa kusog sa tao nga mao ilang gipuli sa gahom ug kusog sa Dios. Ug mao kini ang hinungdan nganong silutan sila sa Dios. May usuhan ang uluhan ning ato ang wali karon haponon mao kini kinsay imong saligan. Kinsay imong saligan. Makita nato na sa atong gibasa sa Jeremias 17:5 ngadto sa 8. Ug atong tanaw ng atong kahimtang karon, usahay wala na kita masayod kung unsay atong buhaton. Sakit gikan sa pandemya, katalagman tungod sa bagyo, kalisod tungod kay wa nay trabaho. Ang uban mitaliwan na. Nga mahinungdan nga daghan ang naghimo o maghimo og mga butang pinaagi sa kaugalingong kusog o kaalam aron masulbad ang gisagubang nga mga suliran. Imbes mo paduol kita sa Dios, nagpahilayo hinuon kita kaniya. Ang uban mohimo na lang og salaod aron mahawas sa ilang kahimtang. Ang pagsalig sa atong kaugalingon ug sa tao mao'y hinungdan sa kapakyasan nga imong masinati ug matagamtaman. Akong usbon, ang pagsalig sa kaugalingon ug sa tao mahinungdan sa kapakyasan nga imong masinati ug matagamtaman. Nakalimot kita sa Dios nga mao naghatag sa tanan. Nini mga sitas nga atong pagatun-an karon adunay tulo ka manindot. O nga importante nga atong masabtan. Adunay tulo ka butang nga atong pagastukion ug atong pagasusihon. Ang una, matud pa sa sitas nga atong gibasa, ang Dios mohatag og pagsilot. Dili kayo kumo ni magwalita nga ang una natong pagisgutan mo ang pagsilot dayon, no? Kasagaran nga magwalita maayo ang Dios gugma, manalangin ang magpanalangin ang Dios. Dili ni prosperity preaching, ha. Ako lang gibatbat kining maong mga pulong tungod kay mao man ni atong gikutlo sa maong sitas. Ang una, ang Dios mohatag og pagsilot.
Ug nining maong ang una nga pagtulunan nga atong makutlo. Aduna kini duha ka bahin. Atong basahon ang bersikulo 5. Nag-ingon dinhi. Nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako. Ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. So atong makita ang unang nga bahin. Silutan sa Dios ang tao kung sila motalikod kaniya. Mao ka nang giingon sa pulong sa Dios, dili na pulong ni Mat. Silutan sa Dios ang tao kung sila motalikod kaniya. So nga may hinungdan, nganong mibiya sila sa Dios. Sa akong pagbasa sa mga basahon ni Apostol Pablo ngadto sa taga Roma sa kapitulo 3 ug 12, bersikulo 12, atong makita nga nag-ingon dinhi, namiya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan, walay bisan unsang nabuhat ug maayo, wala bisan usa. Sa ato pa, kung nakita nato sa maong sita sa karaang tugon nga ang mga katigulangan naghimo nini, dayag nga makita usab nato nga bisan sa atong panahon kita naghimo usab niini. Mutuo man buana. Kay tataw og klaro kayo sa taga Roma, basahon sa taga Roma, matupan ni Apostol Pablo, ang tanan namiya gikan sa Dios. Dili man nga jutay, dili daghan, dili ubay-ubay, apan ang tanan apil ko ana, apil ta ana. Dili ba? So ang tanan namiya gikan sa Dios. Ug unsay resulta silang pagbiya, nahimo silang dautan. Kay nahimo man silang dautan, wala gyud sila bisan unsang nabuhat nga maayo, wala ni bisan usa. Mao na yung resulta sa tao nga mobiya sa Dios. Ang sala sa katigulangan ginahimo gihapon karon sa mga katawuhan. Unsaon ta ni pagmatuod? Matod gihapon sa taga Roma ni Apostol Pablo, ang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa Roma sa kapitulo 3 10 hangtod sa 11. Unsay iyang giingon? Kay ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tao nga matarong. Walay nakasabot o nangita sa Dios. Munong sa ta dinhi. Kung moingon nga walay nakasabot o nangita sa Dios, sa ato pa, kung aduna kay pangitaon nga usa ka butang, kung nahibalo kag asa nimong dapita pangitaon, imo ginang atubangon. Adto ka dito padulong. Kung aduna kay pangitaon ug ikaw nakasabot, adto jud ka dito, ang imong direksyon adto gid dito mangita nining maong butang. Unsa may gingon dinhi sa mga bersikulo, walay nakasabot o nangita sa Dios. Sa ato pa og wala ka mangita niya ng butanga, ikaw mutalikod niini. Kung wala ka mangita sa Dios, mutalikod ka sa Dios. Nangita ba kita sa Dios, mga igsoon? Kung kamo nangita sa Dios, God bless you. Salamat sa Ginoo. Inumdumi nga kung kamo mangita kaniya, inyo siyang mapalgan ug kamo panalanginan sa Dios. Unsa may nahitabo sa pagtalikod sa tao ug wala mangita sa Dios? Atong balikon ang mga taga Roma. Sa sulat ni Apostol Pablo sa 3:23, nagaingon din nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Kay matod pa sa bersikulo 12 sa Roma 3, nagaingon ang tanan namiya gikan sa Dios. So ang nahitabo sa 23, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Usay mga igsoon sa atong problema, sa atong mga sitwasyon karon. Nakalimot nga ang Dios mamati ug muluwas kanato. Gipamatud-an kana sa Isaias 59, kapitulo 59, bersikulo 1 ug 2. Unsa may giingon ni Isaias?
Ningon siya dinhi, ang kamot sa Ginoo dili mubo nga dili siya makaluwas ug dili usab siya bungol nga ang iyang dalunggan nga dili siya makadungog. Unsa may atong buhaton? Wala kitay laing buhaton kundi ang pagsangpit sa Dios pinaagi sa pagampo. Mao kini mahitabo. Unsa may hinungdan nga mahilayo kita sa Dios? Mao gyapon nga sitas Isaiah 59 bersikulo 2 nag-ingon, ang inyo hinuong kalapasan maoy nag-ulang kaninyo sa inyong Dios, sa atong Dios. Ang atong kalapasan mo'y nahimong gap o nahimo siyang unsay itawag nato? Bungaw, taliwala ka nato, tali sa Dios kay kita nahimulag sa Dios. Unsa may resulta ni imong kalapasan? Ang inyong sala mo hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo, tiaw mo kana. Ang atong sala, ang atong kalapasan mo hinungdan nga ang Dios nagpahilayo kanato. Dili lang di kita nagpahilayo sa Dios, apan ang Dios nagpahilayo usab kanato tungod sa atong gihimo nga sala ug mga kalapasan. Pero salamat sa atong buhi nga Dios. Gihatagan kita niyag paglaom diha ni Kristo aron mahilikay kita sa maong silot. Unsa man kining paglaom ug saan nga gihatag sa Dios? Klaro ug tataw kayo sa 1 Juan 1:9 nag-ingon, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong kalapasan. Upat ka butang atong makita dinhi. Ang una sa ato, isugid nato atong mga sala. Ug ang tulom nga igsuon ngadto sa Dios. Siya ang matarong matinumanon sa iyang saad. Siya mo pasaylo gayud sa tanan natong mga sala. Ug dili lamang ingon ni ana, dili lamang siya mo pasaylo apan maghinlo sa tanan nga kalapasan nga atong ginahimo kaniadto karon ug sa umabot. So ang ikaduhang bahin sa unang pagtulon-an mao kini. Ang una, silutan sa Dios ang motalikod kaniya. Ang ikaduha, silutan sa Dios ang tao kung sila musalig sa mga tao ug sa kusog sa tao. Mga igsuon, kung mao ni ang mahitabo nga kita maghinalig lamang sa atong mga kaigsuonan, kung kini mao mahitabo nga musalig kita sa tao, klaro man kaayo giingon dinhi nga silutan sa Dios kung kita musalig sa tao ug sa ilang kusog. Balik ko na ito ang 17:5, naingon sa Jeremias, nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug musalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Mahiyap lamang ang mga tao nga atong kasaligan. Siguro ang mga minahal nato sa kinabuhi, atong suod nga higala, sa iglesia, atong pastor, atong mga kaigsuonan. Panhinumdumi, tao lang gihapon na sila. Muabot gyud ang panahon nga mupalpak gyud na ang atong pagsalig ug ang ilang pagsalig kanato. Both sides na siya. Dili kita musalig sa tao kay kapakyasan ug kahiubos ang atong maani, kay dili sa tanang higayon nga mutabang ug masaligan ang tao tungod kay ngano limitado ug dili mahimo sa usa ka tawo ang tanang butang. Kisa may makahimo nini? Ang Dios lamang ang makahimo. Mo kini magdala ka nato sa atong ikaduhang pagtulon-an. Ang una, ang Dios muhatag og silot. Mao kini ang ikaduha. Ang Dios muhatag og pahimangno, pagkanindot. Sa dili patasilutan sa Ginoo, tagaan taniyag pahimangno. Dili ingon ana kakiljoy ang atong Ginoo. Dili ingon ana ang atong Dios nga dili kita tagaan niyag higayon.
Gisultihan kita niya nga kastiguhon kita kun mao ni atong buhaton apan gipahimangnuan kita niya sa dili pa moabot kining maong kastigo. Ang Dios nagpahimangno kanato nga kun kita mutalikod kaniya ug musalig sa tao, mahisama kita sa usa ka sampinit sa desierto nga nagtubo sa ugang yuta. Ato ka na makita sa Jeremias 17 versikulo 6. Kung kita agipahimangnuan kita sa Dios nga kung kita motalikod, matod pa sa Jeremias, sama siya sa usa ka sampinit ang tawo nga motalikod sa Dios. Sama siya sa usa ka sampinit sa desierto nga nagtubo sa ugang yuta ug sa yuta nga parat, diin walay laing tanom nga moturok. Unsay gisulti dinha sa katapusan? Wala gayoy maayo nga maangkon niya. Mao ni sumbanan sa atong kinabuhi. Kung kita mo talikod sa Dios, susama kita nining maong sampinit. Nakaila ba mong sampinit? Kinsa may wa kaila? Akadagha. Kanang sampinit mga igsoon. Mao nay tanom nga gamay ra jud kay siyag dahon, unya ang iya ra yung mga kuno na iyang stem, unsay itawag nato ng palak niya, puro ra na siya tunok. Sa una, nga batanon pa ko, bata pa ko, anak. Kanang sampinit mo na imong gamiton, manakop mig kwaknit, kabog. Amo nang bukuson tumoy sa kawayan, amo na ituyok na to sa ibabaw. Unya inigtanaw sa kabog o kwaknit, nga na nagtuyok sakdapan na nila, pag sakdapan na nila, pilit. Kaya nga naman, puro ka na tunok. Mao ni gisusama, nining maong bersikulo ang atong kinabuhi, nga mahimo kitang sampinit. Nya asa man ta nagtubo sa yuta nga uga. Wala gyud kitay maangkon nga maayo niini. Usahay dili nato mapatyagan ang pahimangno sa Dios. Kaya ang atong gitan-aw mao man ang atong kaugalingon. Ug anaa kita mututok sa sirkumstansya nga atong giatubang. Ug nakalimot kita nga ang tanan iya sa Dios. Mo na usahay mahitabo. Desperado ta. Tungod kay wa nato mo tan-aw sa Dios, ni tan-aw kita sa sirkumstansya sa palibot. Tinuod ka na. Anaa kita karon sa kahimtang. Nga usahay maglabad ang atong ulo unsay atong buhaton tungod kay problema diri, problema dito. Naay pandemic, lain na sad nga variant, na nasay Omicron, basig sunod ana Megatron. Daghang problema. Apan kun atong hinumduman ang Dios sa atong kinabuhi, matod pa sa Deuteronomio 8:18, atong basahon. Hinumdumin ninyo ang Ginoo nga inyong Dios, kay siya ang naghatag kaninyo gahom aron kamo mga dato. Tiaw mo kana, magsige tag pangmalig, unsa ba? Magsige tag negosyo aron ta madato, pero giingon nini nga ang Dios naghatag nato gahom aron kamo madato. Og dining pagiha gipamatud-an niya ang kasabutan nga iyang gihimo tali kaniya og sa inyong mga katigulangan. Dili katong mga katigulangan nga metalikod, kundi ang mga katigulangan nga misunod kaniya ug mituman sa iyang mga pagtulunan. Ato makita dinhi nga di ta magsalig nining maong bersikulo basig di na ta molihok kay naay gahom sa Ginoo madato ta. Dili na mao ang gipasabot niini. Ayaw sa mo pagtuo ang pinulungan sa kalibutan nga lihok tawo kay tabangan ko ikaw. Unbiblical gina 100%. Kaya ningon ng Ginoo, be still and know that I am God. Dili kay kita ingon mulihok karon mulihok ang Ginoo, dili. Ang Ginoo ang nag-una kanunay kanato. Wala man kinahanglan ang Ginoo nga tabangan nato siya sa iyang buluhaton tungod kay iya kanang buluhaton ug wala tay mahimo ni ana tungod kay kana buluhaton kana sa eternidad. Imbis mapasalamaton kita sa Dios, nagsige na hinuon tag bagulbol. Ako na labi na itong niagi nga
So man bag-o pa man yan sa wilain ana bitaw no. Usay mo pangutana ta sa Ginoo. Magsige ta og reklamo sa atong kahimtang. Usahay mawala ang atong pagsalig sa Dios sa iyang saad. Mao na pinakapait. Sa diha mawala ang atong pagsalig sa saad sa Dios, mao kanay kinapungkayan katapusan sa atong paglaom. Pagkanindot sa saad sa Dios, unsa man ang saad sa Dios? Atong tanawon, susihon nato sa Jeremias 29, kapitulo 29, 11 ug 13. Unsa may giingon sa Dios sa iyang saad? Niingon siya dinhi, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Usay mag-unatas Ginoo. Siya ray nasayod. Ako lamang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon. Ganiha nagisgota nga ang Dios kay siya naghatag kaninyong gahom aron kamo mga dato. Dinhi usab si Jeremias nagingon siya nga paghimo ninyong mauswagon. Inay maalaot ug paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Dili pa ba igo kanang saad sa Dios nga gihatag kanato nga kita mosalig kaniya? Kinsa may atong saligan? Unsa may atong buhaton? Matod pa sa Jeremias, padayon ta. Sa bersikulo 12. Ningon siya. Unya mo sangpit ug moduol kamo ug magampo kanako ug tubagon ko kamo. Unsa atong buhaton? Musangpit ug moduol kamo ug magampo kanako. Mao kini ang giingon sa pulong sa Dios aron kita tubagon niya. Unsa giingon padayon ta sa bersikulo 13 nagingon dinhi, mangita kamo kanako ug makaplagan ako ninyo sa dihang kinasing-kasing ang inyong pagpangita kanako. Kung mangita lang ta sa Dios nga himo natong genie nga inikuskus mangayo ta sa atong gusto, labi na gyud magampo ta nga aduna nay tubag ang atong pagampo, dili gina mahimo mga igsoon. Tungod kay siya ang nasayod sa iyang laraw alang kanato. Nag-ingon usab ang Dios sa iyang pulong nga kita mo tawag kaniya. Wala pa ni mausong cellphone, telepono, uban pa. Nanay hotline ang Ginoo. Dili maluya, dili maglubat. Bisan pag mag-brown out, mag-black out, padayon ka na hangtod sa kang turan. O sa gingon niya sa Jeremias 33:3 o 33:3. Ningon siya din sangpita ako. Sa English na, call me. Iyo na. Sangpita ako ug tubagon ko gayud ikaw ug ipadayag ko kanimo ang kahibulungang ug katingalahang mga butang nga wala mo masayri. Daghang butang wala pa nato masayri nga wala pa ipadayag sa Dios kanato. Unsa may atong buhaton? Kinahanglan nga mosalig kita sa Dios sa tibuok natong kasing-kasing. Dili kita mosalig sa ato ang kaugalingon, labi na gyud sa atong kaugalingon kaalam. Kay matod pa sa panultihon 3:5-6 nagingon dinhi. Salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing, ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam, hinumdumi siya sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Familiar sa bag-ong tugon kining matarong nga dalan. Unsa man kining nga dalan ug kinsa man kining maong matarong nga dalan? Atong tan-awon. Ari na usab ta sa bag-ong tugon sa Juan 14:6. Unsa may giingon? Sa iyang mga apostol si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi.
walay makaadto sa amahan kun dili moagi diri kanako. Moagi kanako. So mao kini ang gipasabot sa panultihon nga tultulan kita sa Dios sa matarong nga dalan. Mao ni propesiya. Naginanglan kita og hugot nga pagtuo sa Dios. Ngano man? Balik na sabta, mangita na sa tagsitas. Sa Hebreohanon 11 ngadto sa 6. Nganong makinanglan ta hugot og pagtuo. Atong basahon. Walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud nga mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. Kung motalikod kita sa Dios, kita silutan. Kung kita mangita kaniya, iya kitang gantihan. Pinaagi sa mga panalangin. Kay tungod ini mga igsuon si Jesucristo maulamang atong gisandigan sa atong pagtuo. Ug siya usab ang muhingpit niini. So ang una natong pagtulon-an nga nakutlo, ang Dios muhatag og pagsilot. Ang ikaduha mao ang Dios muhatag og pahimangno. Ug ang ikatulo ug katapusan, ang Dios muhatag og panalangin. So atong tan-awon kining mga pagtulon-an nga atong gikutlo gikan sa sitas sa Jeremias 17:5 ngadto sa 8, atong makita nga ang Dios muhatag og silot. Apan sa dili pa kita silutan, iya kitang pahimangnuan. Ug mutuman kita siyang pahimangno, iya kitang hatagan og panalangin. Di pa kanindot. Sequence. Kung kita musalig og dili mo talikod sa Dios, may sama kita sa kahoy nga duol sa tubig. Muna gingon sa Jeremias 17:8. May sama siya sa kahoy duol sa tubig. Mukuyanap ang mga gamot ini ngadto sa sapa ug dili siya mabalaka kunting init. Tung init na kay dili malaos ang iyong nga dahon, kun dili muulan dili gyapon siya mabalaka ug magsigi siya og pamunga. Mao ni ang kinabuhi sa tao. Kung kita dili mo talikod sa Dios, susama kita sa kahoy nga ana aduol sa tubig. Sigurado ang kaugmaon. Sigurado ang kinabuhi. Ang Dios maghatag og panalangin ni adtong wala mo talikod kaniya. Atong makita nga ang tao nga nagpadayon sa pagsalig kaniya, nagpadayon nga malambuon luyo sa mga kalisdanan nga ilang gisagubang. Imanin niyo mga igsoon. Ang katalagman dili mahimong babag nga kita makapadayon sa pagpangalagad sa atong gamhanan ug buhi nga Dios. Akong balikon. Ang katalagman dili mahimong babag nga kita makapadayon sa pagpangalagad sa atong gamhanan ug buhi nga Dios. Usa kinahanglan nga mudangop kita sa Ginoo. Basig dili na ta moabot ang panahon makadangop niya. Tinuod na atong tanawon sa Isaiah 55:6. Ingon dinhi. Dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpita ninyo siya samtang duol pa. Sa ato pa kining maong sitas naghatag kanato ug pagpahimangno nga kinahanglan moduol kita sa Dios samtang may panahon pa. Sa ato pa moabot ang panahon nga dili na kita makaduol sa Dios. Basin unya ang pagduol nato ulahi na ang tanan. Nagpasabot kini mga igsoon nga ang kaluwasan wala didto, wala sa laing lugar kundi karon dinhi ug karon. Samtang may panahon pa atong sangpiton samtang siya duol pa. Ang panalangin sa Dios makahatag og kabulhanan sa iyang mga katawhan. Mao ni ang matuod gayud. Yun sa manato pagkasiguro. Matod pa sa salmista sa Salmo 1 ngadto sa 3. Nagaingon, bulahan
ang dili mamati sa tambag sa mga dautan. Umusunod sa gibuhat sa mga makasasala. Umakig-abin kanila nga wala mo ila sa Dios. Mao'y ang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo ug nagtuon siya nini adlaw o gabi. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa sapa. Sa usa ka sapa ug mamunga sa tingbunga ug ang dahon ini dili malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Ingon ni ana ang panalangin sa Dios nga iyang ihatag kanato, kabulahanan sa katawhan. Atong i-recap atong gitun-an mga igsuon. Mubo ra man ni atong wali. Ang una nagingon diha nga ang Dios muhatag og pagsilot. Diin aduna kini duha ka punto, aduna duha ka hugna. Niingon dinhi nga ang Dios muhatag og pagsilot sa mga tao mutalikod kaniya ug sa mga tao nga mosalig sa tao ug mosalig sa kusog sa mga tao. Ang ikaduha, ang Dios muhatag og pagpahimangno. Mo ni nakanindot sa atong Ginoo mga igsoon. Sa ako nang gikaingon. Sa dili pa kita silutan gipahimangnoan kita niya. Pantungod sa kagahi sa atong ulo. Musupa kita sa Dios, magpahilayo kita sa Dios hangtod nga moabot ang takna nga kita magbasol, maginulsol. Pansalamat sa gugma sa Ginoo. Mao nga taga-Efeso nagaingon sa kapitulo 3 20-21. Daygon ta ang Dios kansang gahom ania kanato. Ug mao'y makahatag og labaw pa kaysa atong pangayoon ug guna-hunaon. Atong mabasa sa Deuteronomio ganiha, ang gahom sa Dios. Ningon sa 21, daygon ta siya diha sa atong iglesia, sa atong simbahan, ug diha kang Kristo Jesus ngadto sa tanang kaliwatan hangtod sa kahangturan. Amen. Mao kini atong buhaton mga igsuon. Dili kita malimot pagdaig pagsimba sa atong buhi nga Dios aron siya mahimaya sa atong kinabuhi. Mao may pangandoy sa Ginoo nga ang mga tao makahatag og kimayaan siya ngalan. Mao ni purpose, mao ni katuyuan sa Ginoo nganong iyang gimugna ang katawhan. Gipakita sa Dios ang iyang dakong gugma sa katawhan pinaagi sa kamatayon sa iyang bugtong anak. Aron maluwas kita sa tukma nga pagkalaglag gumikan sa atong sala. Ug dili nato kalimtan nga pinaagi lamang sa grasya sa Dios nga kita nakadawat sa gasa sa kinabuhi. Akong balikon. Dili nato kalimtan nga pinaagi lamang sa grasya sa Dios nga kita nakadawat sa gasa sa kinabuhi nga mao ang kinabuhi nga walay katapusan diha ni Kristo Jesus pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Mao nay dako kayong butang nga atong ibutang sa atong kasing-kasing ug sa atong nauna. Nga wala tay mahimo kung wala kitay Dios sa atong kinabuhi. Mao na ang bersikulo nga bantugan ato ining gitawag og bantugan nga bersikulo kaning Juan 3:16. Mao ni giingon kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan mutuo kaniya. Dili malaglag kundi makabaton hinuon og kinabuhing dayon. Nakaobserbar ba ka mo mga igsoon nga sa matag sitas? Sa atong gibasa, ang Dios musilot pero gipahimangnuan ta. Kay ug mutuman ta panalanginan ta, ug dili ta mutuman silutan ta. So doon ay pahimangno. Ug atong tan-awon puning sitas, sige tagbasa ni pero atag kakita ani. Unsay giingon dinhi? Aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon og kinabuhing dayon. Kung gusto pa ang Ginoo nga patay dayon o silot dayon, moingon sa siya, aron ang tanan nga dili mutuo kaniya malaglag. Paano siya giingon? Aron ang tanan
nga motuo kaniya. Positive. Di ba? Ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag. So atong tanawon agi gyapon og pahimangno. Dili gyud kita paglaglagon. Hinuon makabaton kita ginabuhi nga walay katapusan diha ni Kristo. Karon unsa may naa sa inyong hunahuna? Unsay anaa sa inyong kasing-kasing? Usa atong kasing-kasing apil ko. Ulaton ba nato ang lain pang katalagman nga muhugpa o moduol kita sa Dios pinaagi sa pagampo? Pangutana, kinsa ang imong saligan? Muna atong bawnon mga igsoon kini mga pangutana sa matag usa kanato sa atong kasing-kasing, kinsa ang imong saligan? Ang tao o ang Dios nga tag-iya sa tanang butang? Amen. Kinsa ang imong saligan? Ato pasidunggan ang atong buhi nga Dios pinagi sa masipang pakpak mga igsoon. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Sumagampo kita. Dalaygon kamahan sa walay katapusan o Dios. Salamat sa hamubo nga mensahe nga imong gihatag nining kapunon Ginoo God. Imo kaming gipahinumduman aron dili kami mahitumpawak sa bungaw sa kalautan pinaagi sa silot nga imong gipahamtang sa mga katawuhan nga motalikod kanimo. Imo kaming gipanalanginan sa dihang mosunod kami sa imong mga sugo ug sa imong mando ug dili kami motalikod kanimo. Salamat sa imong pagpahinumdom kanunay nga among kinabuhi dili amo. Ang tanang mga butang ikaw ang tag-iya. Ug ikaw lamang ang among gisaligan, wala ni lain. Salamat Ginoo sa imong kagayunan nga imo na usab kaming gipabati sa mga pagtulunan, gihatagan mo kaming mensahe nga sa matag adlaw among maikinabuhi ug amo kining ma-apply kanunay aron mo lambo nga among Kristohanong kinabuhi ug wala ing may maya kundi ikaw lamang o Dios. Salamat Ginoo ining kapunon. Salamat o Dios.